Igsoon may adlaw ug salamat sa Dios para sa pagpadayon na usab sa pagtuon sa pulong sa Dios nga mao ang 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 17 hangtod sa 18 mao ang teksto nga atong pagahisgutan karon og salamat sa Ginoo para niini nga Timoteo. Dili nato kalimtan nga kini mao ang sulat ni Pablo para kang Timoteo para sa pagdumala kun unsaon niya pagatiman ang iglesia sa Dios nga mao ang gipiyal kaniya. Mga igsoon, sulod sa duha na ka mga episode, nagtuon kita may tungod sa tinuod nga mga byuda. Ug may tungod sa grupo sa mga mag-aalagad nga byuda nga 60 pataas ang ilang edad ug may tungod sa batan-on nga byuda ug kun unsa ang gusto sa Ginoo alang kanila. Mao ang atong ipanagisgutan sa pipila na ka mga episode o itudluan kita sa Dios pinaagi kang Pablo nga gipasa niya kang Timoteo kun unsa ang atong pagabuhaton niini nga mga byuda nga dili gid malikayan sa matag iglesia adunay mga babae nga mabyuda. Ang tinuod nga mga byuda nga galisod ug wala gid sila mga parinti miingon ang Dios nga kinahanglan ayudahan sila at timanon sila ug dili pasagdan sa iglesia. Kung ang byuda naay mga parinti obligasyon sa iyang mga paryente ang pag-atiman kaniya. Kung ato kining gihisgutan nga dili sangunan ang iglesia kung naay byuda nga adunay mga anak o aduna pay mga paryente, mas maayo kung atimanon nila. Apan kung siya ra usa o gakalisod siya o gasaliga sa Dios, kinahanglan nga tabangan sa iglesia o dili nila pasagdan. Kaya gani pa atong gihisgutan niya kung naay parinti nga dili makaatiman sa mabyuda napakasusama ra nga sobra pa kadautan sa mga wala tumutuo. Ug gani pa mausab ang atong hunahunaon nga ang iglesia nga magpasagdan sa ilang mga byuda na dili gid maayo para sa Ginoo nga moy atong buhaton. Usa kung naay tinuod nga byuda nga wala siya parinti, walay mga anak, mas maayo kung tabangan sa iglesia. Ubasin gani maadap siya sa usa ka pamilya nga mga magtutuo aron ila siyang mapanalipdan ug maatiman ug makaapil siya sa ilang panimalay. Ang tumong sa Dios nga dili maataw-ataw ang tinuod nga mga byuda nga kanunay adunay makaatiman kanila. Ang mga byuda nga 60 pataas ang ilang edad nga dako ang ilang kasinatian ug hingkod diha sa pagtuo ug Diosnon ug gustong moalagad diha sa iglesia, nagsugo ang Dios nga iapil sila sa listahan sa mga mag-aalagad nga mga byuda ug ipaalagad sila sa Ginoo sulod sa nabili nilang kinabuhi ug kusog. Moy atong gihisgutan sa miagi natong pagtuon nga ang mga byuda nga 60 pataas ang ilang edad nga dako na ang ilang kasinatian ug nakadesisyon sila nga ang nabili nilang kinabuhi itugyan nila sa Dios sa pag-alagad ngadto kaniya na ipaalagad sila ug gani gihisgutan nato nga iapil sila sa listahan nga mag-aalagad o espesyal nga gatrabaho diha sa iglesia. Apan ang batan-on nga byuda gusto sa Dios nga magpaminyo sila pag-usab aron mapanalipdan sila sa bag-o nilang bana ug makaanak sila ug makaatiman sila sa ilang panimalay. Maoy tumong sa Dios. Sa ato pa kini ang atong nahimbawan mahitungod sa mga byuda diha sa iglesia. Ug unta napanalanginan kita mahitungod niini nga mga pagtuon. Ug aduna kitay tumong ug aduna kitay mga plano kung unsa ang buhaton sa mga byuda diha sa iglesia. Dinhi sa 1 Timoteo, daghan ang atong nahimbawan mahitungod sa mga pangulo sa iglesia. Nahimbawan nato nga usahay naay mga pangulo nga ma-failure kung kinahanglan tangtangon sila gikan sa ilang katungdanan tungod kay nakatipas sila gikan sa Dios ug gikan sa iyang pulong. Ug nahimbawaan gani nato nga gitangtang ni Pablo si Himeneo ug si Alejandro gikan sa ilang pagkapangulo sa iglesia sa Efeso ug gitugyan sila ni Pablo ngadto kang Satanas tungod sa pagtipas nila sa insakto nga doktrina ug nakatudlo sila og mga heresiya diha sa iglesia. Nakatuon kita kung unsa ang mga kwalipikado ug mga hiyas
nga kinahanglan masarang sa usa ka tawo, aya siya pwede mapandungan sa pagkapangulo sa iglesia. Ug kung adunay tawo nga diha kaniya kining maong mga kwalipikado, maklaro man pinaagi sa iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo ug pinaagi sa iyang Dios nung pagkinabuhi. Kay siya gatuuna sa mga tudlo sa Ginoo ug gaikinabuhi niya. Gakakita sa iyang kinabuhi kung unsa ang iyang gakabasa diya sa pulong sa Dios ug maklaro sa mga igsuon. Usa kinahanglan niya magpasalamat gid kita kang Hesus alang sa atong mga pangulo ug alang sa dako nilang trabaho dinhi sa atong mga kinabuhi. Kay gapanguluhan kita nila ug gatudluan kita nila sa pulong sa Ginoo. Gaipakaon nila ang tagsa-tagsa nato ka mga kalag. Busa mga igsuon, importante kaayo ang atong mga pangulo. Importante kaayo sila nga gibutang sa Ginoo sa matag iglesia. Kay kung maayo ang ilang pagkapangulo, kasagara, maayo usab ang pagtubo sa iglesia. Apan kung sila dili Dios nun, nga mga pangulo, mag-anam-anam, magluya ang iglesia nga ilang gapanguluhan. Tungod sa dili nila maayo nga pagdala. Ug karon nga episode magtuon kita kung unsa ang bagay natong bation o angayan natong bation sa atong mga kasing-kasing ngadto sa mga pangulo ug unsa ang insakto ug Dios no natong pagtagad ug pagpansin kanila gikan sa tanan nilang paghago ug pag-atiman sa tagsa-tagsa kanato nga makatudlo sila diha sa atong mga kasimbahanan ug diha pud sa atong mga kabalayan sa bisan unsa nga paagi o bisan unsa nga kahimtang karon unsa ang atong angayan nga itagad kanila. Kini ang atong topic karon nga orasa. Magbasa sa kita sa pipila ka mga bersikulo gikan sa pulong sa atong amahan mahitungod sa mga pangulo agi pagpamalandong sa kung unsa ang gusto nga itudlo sa Ginoo diha sa iglesia para sa pagtagad sa mga pangulo nga gadumala o gahago sa pag-atiman sa karniro nga gipiyal kanila sa Ginoo. Basahon nato diya sa 1 Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 12 taman sa 13 side E. Karon naghangyo kami kaninyo matud pa ni Pablo, mga igsuon sa pag-ila sa mga naghago diha kaninyo ug nangulo kaninyo diha sa Ginoo ug nagmaymay kaninyo. Matud pa ni Pablo, naghangyo siya sa mga igsuon dito sa Tesalonica sa pag-ila, pagsinati sa mga naghago nga nangulo diha kanila. Ug bisan gani ang mga nagmaymay kanila ug diha sa 13 ug sa pagtahod kanila pag-ayo diha sa gugma tungod sa ilang buluhaton. Sa ato pa ilhan ninyo kini nga mga nangulo ug naghago diha kaninyo, nagmaymay kaninyo ug ingon ni Pablo angayan sila sa pagtahod diha sa gugma tungod sa ilang buluhaton. Sa ato pa gahago ang atong mga pangulo aron makakaon kita ug espirituhanong pagkaon mo ilang trabaho aron makatubo kita diha kang Ginoo ug aron mahimaya nato ang Ginoo. Busa ang pagtagad nga kinahanglan natong itagad sa atong mga pangulo mao ang pagtahod kanila pag-ayo. Mao ang pagtahod kanila pag-ayo diha sa gugma. Ato gayeng higugmaon ang atong mga pangulo ug hatagan nato sila og dako nga pagrespeto. Maoy angayan nato nga pagpansin o angayan nato nga itagad sa atong mga pangulo kay gahago sila alang kanato o gapangulo sila kanato diha sa Ginoo o gamaymay sila kanato sa tanan nga panahon. Dugang pa nga mabasa nato sa pulong sa Ginoo diha sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 7. Hinumdumi ang inyong mga pangulo ayaw kalimti. Sila nga nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios. Pamalandungin ninyo ang gisangputan sa ilang kinabuhi ug sundugan ninyo ang ilang pagtuo. Gikan sa bersikulo ganina diha sa Tesalonica, ilhan ninyo ang mga naghago ug karon hinumdumi ayaw kalimti kini nga mga pangulo.
nga nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios ug hunahunaa kung unsa ang gisangputan sa ilang kinabuhi ug awati ang ilang pagtuo. Sa ato pa hinumduman ang hago ug ang gugma ug ang pagkabalaka sa atong mga pangulo alang kanato. Ug sundugo nato ang ilang pagtuo ug ang ilang pagkinabuhi. Kung magtuuha kita o magsunura kita kanila ug sa ilang gaitudlo kanato gikan sa pulong sa Ginoo, mahisama ang atong pagtuo sa ilahang pagtuo. Parihasa nato ang mga piso nga gaagakon sa ilang inahan o gatudluan aron makakaon sila og mabusog. Moy usa nga pananglitan nga atong naisgutan sama sa inahan nga manok nga iya ganing ga tambunan sa iyang mga pako ang iyang mga piso o kung mangita silang pagkaon gaagakon niya ang iyang mga piso ug mo'y gusto sa Dios nga mo'y buhaton sa mga iglesia o mga tumutuo ngadto sa ilang mga pangulo nga gasunod ug gatuman ug gani makita ninyo kung unsa ang pagkinabuhi sa inyong pangulo, makaawat usab kamo sa ilang mga pagtuo. Mubasa kita sa atong teksto o tema karon diya sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 17 dayon sa 18. Ang mga kadagkuan nga maayong nagdumala kinahanglan isipon nga takos sa duha ka pilo nga pasidungog. Ilabi na kadtong naghago diha sa pulong ug sa pagpanudlo. Sa ato pa balikon ko kini sa pagbasa, ang mga kadagkuan, mga pangulo nga nangulo diha sa matag iglesia nga maayong magdumala o maayong nagdumala kinahanglan nga isipon, tagdon, hatagan nga takos sa duha ka pilo nga pasidungog. Doble nga pasidungog, ilabi na kadtong naghago diha sa pulong ug sa pagpanudlo. Mo'y tudlo ni Pablo ngadto kang Timoteo ug gusto pud itudlo ni Timoteo ngadto sa iglesia kay kini para man sa matag iglesia nga nakita nila kung unsa o kinsa o nailan nila kung unsa ang gabuhaton sa ilang mga pangulo. Bersikulo 18, kay ang kasulatan nag-ingon ayaw sampungi ang baba sa baka sa dihang magio kini sa trigo. Ug ang mamumuo takos sa pagdawat sa iyang suhol. Sa ato pa usa kini ka pananglitan nga tin-aw og klaro nga masabot nato gikan sa bersikulo nga ang baka kung kamulo gagiok sa trigo ayaw sampungi ang iyang baba kay makakaon siya sa iyang kamulo nga trabaho. Ug ang mamumuo takos man niya mudawat sa suhol. Sa ato pa mga isuon, ang sundalo nga sige gubat kinahanglan nga suhulan. Ang gaharbis og mais, angayan niya makakaon og mais gikan sa iyang gitrabaho. Ang baka nga magiok sa trigo aron makakaon ang iyang agalon, angayan man usab nga makakaon sa trigo. Ang gataktak og carrots, angayan niya makaharbis og carrots. Ang gapamiling angayan nga makapatimbang sa bulawan ug makakaon. Maoy klaro ug masabot nato ang mga gahago sa pagpanudlo sa pulong sa Ginoo angayan usab nga makadawat og suhol alang sa ilang hago. Gahago pag-ayo ang atong mga pangulo ug angayan gid nga makakaon sila gikan sa maayong balita nga ilang gaisabwag sama sa baka nga gabira sa giukan sa trigo. Angayan usab nga makakaon gikan adto nga iyang gatumban sa ato pa dili lugar siya sampungan kay pwede siya makakaon sa iyang gitrabahuan. Sama sa trabahante sa uma, angayan niya makakaon usab siya tungod sa iyang paghago. Sa ato pa gikan ani nga bersikulo, kita nga mga magtutuo aduna kitay tulubagon sa pagsuhol sa mga gatudlo kanato sa pulong sa Dios. Gusto ipahinumdum kanato sa Dios ang may tungod niini
nga nabasa nato sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 17 dayon sa 18. Katungod gyud kini sa mga gahago apan si Apostol Pablo kung atong hunahunaon nagtistigos nga bisan aduna unta siya'y katungod sa pagdawat og suhol gikan sa ilang mga giwalihan, wala siya nangayo og bisan unsa gikan kanila. Gihatag ra niya ang iyang pagwali sa maayong balita nga walay bayad aron walay makasulti nga kwarta ra ang iyang tuyo. Kung atong mabasa sa pipila ka mga bersikulo gikan sa atong putnot, makita nato og atong masusi nga sa mga pagmisyon ni Pablo daghang mga panahon sa iyang mga pagwali nga naghago siya para sa kinahanglanon sa iyang team ug maoy kahimtang ug gabuhaton ni Pablo. Ug wala gani siya mangayo, ug wala siya magpasangon, ug wala siya magpadulot sa bisan kinsa kay dili man mo'y iyang tuyo. Angayan unta si Pablo nga suhulan, apan wala maningil og suhol ug wala mangayo og bisan unsa, ug talagsa gani siya gihatagan sa iyang mga giwalihan. Naghago si Pablo alang sa mga iglesia ug aron makapalit siya sa ilang mga pagkaon ug mga kinahanglanon. Nagbuhat siya og mga tulda panahon sa gabi kay mo'y usa nga trabaho ni Pablo ang magbubuhat og mga tulda ug nadala niya kini diya sa iyang pagtrabaho sa Ginoo. Makawali siya dayon aduna siya bakante panahon sa gabi, mubuhat siya og tulda para nga aduna siya ikasuporta sa iyang mga trabaho diya sa Ginoo. Ug sama kini sa atong mga pangulo kasagara, gahago sila sulod sa pila ra ka adlaw matag semana aron makakaon ang ilang pamilya. Ug dayon gawali sila sa nabili nilang mga adlaw sa semana. Busa mga igsuon kung atong masusi ug makita angayan sila nga suhulan. Apan dili sila gapangayo kay gaalagad sila kanato nga walay suhol. Ug gabuhaton nila ang tanan alang sa Ginoo. Ug naay gaandamo ni Ginoo nga ganti alang kanila. Mga igsuon, makita nato ug maklaro nato kung unsa ang gabuhaton sa mga pangulo diya sa atong mga kaiglesiyahan. Ug nasusi nato ug nakita nato kung kinsa katong mga gahago. Daghang mga panahon, siguro kulang ang ilang panahon para sa ilang pamilya ug sa pagpangita para sa ilang kinahanglanon. Kung ikaw nakasusi ug nakakita niini, maayo kung tagdo nimo pansina ang ilang kahimtang ug kung naa kay sobra hatagi sila, ug kung gani dili lang sobra kung dili pagiya sa Ginoo para kanila. Kay angayan gid sila nga suhulan ug angayan sila nga tabangan gikan sa ilang mga paghago ug maoy tudlo pud sa Ginoo gikan sa bersikulo nga atong gibasa karon. Ang atong mga misyonero, gasuportahan nato kay dili nato gusto nga malangan sila sa pagpugas sa mais. Kay maoy atong tuyo nga ihurot nila ang ilang panahon sa pagpananggiay sa mga kalag dito sa karegyonan nga ilang gamisyonan ug dili sila masagabal sa pagpangita. Mo'y kahimtang sama kanako nga misyonero ug gikan sa mga simbahan ug kaiglesiyahan nga gapakilabot sa pagmisyon, kada bulan aduna sila makapadala dinhi kanako og usa nga ilang trabaho para sa misyonero. Pero dinhi sa akong gamisyonan o dinhi sa iglesia nga akong kadalom, dili man ko makapaningil og suhol para kanila sama sa kahimtang ni Pablo gawas sa mga simbahan nga mao'y nagpadala kanako. Ug mga igsuon, usa gihapon kini nga klaro nga atong makita kay sa tibuok nga panahon sa akong gamisyonan dili man ko makapananggi o yung padila dili makatanom, dili makadaro, ang tibuok kinabuhi mahurot diha sa ministry. Ug mao gihapon ang kahimtang sa mga pangulo diha sa matag iglesia nga naa sila, dili sila makahago, dili sila makahurot sa ilang kinabuhi, sa ilang pagpaniguro sa ilang kaugalingon kay daghang mga panahon makapuko sila diya sa iglesia ug sa pag-atiman sa mga karnero nga gipiyal kanila sa Ginoo.
Mga igsuon, bililhon kaayo ang atong mga pangulo, ug nag-ingon ang Dios nga angayan sila sa dubli nga pagtahod ug dubli nga suhol. Diya sa bersikulo, angayan sila sa duha ka pilo nga pagtahod ug angayan sila sa duha ka pilo nga pagpasidungog. Ilabi na ang mga pangulo nga gahaguay sa pagpanudluay sa pulong sa Dios. Busa kung naa kitay produkto gikan sa atong mga uma o pagkaon o kita, maguna kita maghatag sa atong gaihalad ngadto kang Ginoo diya sa iglesia. Dayon maghatag kita sa atong gaisuporta sa atong mga misyonero. Usahay mga hago nato ang atong gaisuporta kung naay tay matrabaho para sa ila. Siguro naay mga panahon nga dili lang kwarta, dili lang abot sa uma, ug siguro bisan sa atong mga hago kung naay mga buluhaton nga dili nila mabuhat kay busy sila diya sa trabaho sa Ginoo, mahimo man niya mo volunteer ta mutabang para sa ila. Ug niini nga trabaho mahimaya gid pag-ayo ang Ginoo ug makita pud sa atong pangulo nga nagpakabana kita ug nahigugma kita sa atong pangulo. Ug dugang niini, maayo kun maghatag usab kita ngadto sa atong mga pangulo, ilabi na sa mga pangulo nga gapanudluay kanato sa pulong sa Dios. Ug gahago sa pag-alagad kanato ug ilabi na ang gakakita nato nga gakalisod. Abi ninyo mga igsuon daghang mga panahon nga ang pangulo gakalisod. Daghang mga panahon nga siguro gakalibog sila kung unsa ang may tabo sunod nga adlaw. Dili lang nato makita kay puno sila sa pagtuo para sa Ginoo nga ang Ginoo mo'y mag-provide sa matag adlaw. Pero ang kahimtang mga igsuon, gakinahanglan pud sila sa material nga butang ilabi na gid sa pagkaon para sa tagsa-tagsa nila ka pamilya. Usa, ikaw nga sakop sa iglesia, ug ikaw nga nakakita ug nakasusi niini nga mga pangulo nga gahaguay samot na sa panahon sa ilang mga kalisod, tabangi sila ug pagpakabana may tungod sa ilang kahimtang. Mingon ang Dios nga dili nato sampungan ang baba sa baka nga gahago alang sa iyang agalon. Ug miingon pa ang Dios nga ang mamumuo trabahante angayan man sa iyang suhol. Maoy gusto sa Dios nga ipaabot kanato ug hinumduman nato kini nga pulong nga dili lang lugar mulabay lang sa atong pikas dalunggan ug dili nato hatagan og pagtagad. Kay ang gusto sa Dios nga naa kitay gugma sa mga nangulo sa matag usa nato ka iglesia. Magbasa pa kita og pila ka mga bersikulo agi pagpahinumdum ug pagpalugdang niini nga mga punto nga atong gisgutan karon. Diya sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 6. Siya nga gikatudluan sa pulong kinahanglang mopaambit sa tanang mga maayong butang ngadto sa nagtudlo kaniya. Klaro ug masabot nato bisan dili nato isgutan kini nga punto. Ang gikatudluan sa pulong kinahanglan niya magpaambit sa nagtudlo kaniya. Diya sa 1 Corinto kapitulo 9 bersikulo 7 hangtod sa 14. Kinsabay nagsundalo sa iyang kaugalingong gasto, dili ba wala? Kinsabay nagtanom og parasan nga dili mukaon sa bunga niini. Sama sa grapes nga iyang gitanom, kinsa ang magkaon niini ug ang magpulos, di ba ang nagtanom? Kinsabay nagbuhi og mga hayop nga dili mutilaw sa gatas niini. Tinawhanon ba ang akong pagsulti niini? Matud pa ni Pablo. Wala ba usab ang balaod magsulti niining mga butanga? Kay nasulat kini sa balaod ni Moises, ayaw sampungi ang baba sa baka nga nagiok. Nahangawa ba ang Dios sa mga baka lamang? Dili ang mga baka mo'y punto sa Dios niini, kung dili ba nagsulti siya niini tungod kanato, kita nga tao. Alang kanato kini gisulat aron nga ang magdadaro kinahanglang magdaro diha sa paglaom, ug ang magiok uban sa paglaom nga makaambit sa abot. Ang magdadaro ug ang magiok tanan sila gatrabaho ug adunay paglaom nga makaambit niini nga abot.
Diya sa bersikulo 11, kung kami nagpugas og butang nga espirituhanon diha kaninyo, dako ra ba di ay kung kami muani og mga butang gikan kaninyo? Masabot nato kini nga pulong ni Pablo. Unang uban nagpahimulo sa maong katungod diha kaninyo, dili ba labaw pa unta kami? Nagwali siya. Daghang mga iglesia ang gitanom ni Pablo, ug bani ingon ni Pablo, kung adunay nagpahimulos sa maong katungod diha kaninyo, labaw pa unta kami. Hinuon, kami wala magpahimulos sa maong katungod. Panggiantos namo ang tanan aron dili kami makahatag og babag sa maayong balita ni Kristo. Sa ato pa, bisan aduna sila'y katungod sa pagpangayo og suhol, ug aduna sila'y katungod nga hatagan sila ug pag-atiman gikan sa ilang mga paghago, apan miingon si Pablo, giantos nila ang tanan kay dili nila gusto nga makahatag og babag sa maayong balita. Naniguro sila sa paghago para sa iyang kaugalingon ug sa uban niya nga team ni ini nga trabaho. Diya sa bersikulo 13, wala ba kamo masayod nya kadtong nag-alagad sa templo, nagkaon sa unsay gikan sa templo, ug kadtong nag-alagad sa halaran, nagdawat og bahin gikan sa mga halad nga inihaw. Gipahinamdom ni Pablo karon kung unsa ang kahimtang unahitabo diya sa daan nga tugon. Mabasa gani nato ni sa Levitico, may tungod sa mga gadumala sa templo nga aduna man sila'y bahin ni ini, ug mo'y gipahinumdum ni Pablo diya sa iglesia. 14, sa samang paagi ang Ginoo misugo nga kadtong nagsangyaw sa maayong balita, mabuhi gikan sa maayong balita. Ug unta mga igsoon, nasabot nato kini nga punto ug tumong sa Ginoo nga kadtong mga naghago sa pagsangyaw sa maayong balita, angayan usab nga mabuhi gikan sa maayong balita. Sa ato pa mga igsoon, mao kini ang atong gitun-an karon nga mga prinsipyo gikan sa pagtudlo ni Pablo nga mao'y buhaton sa iglesia para sa ilang mga pangulo. Una nga punto, naay katungod sa mga magwawali ug sa mga misyonero ug sa mga pangulo nga makadawat og suhol. Kay ngano? Kay gahago man sila ug angayan nga suhulan ang gahago. Ikaduha nga punto, ang uban natong mga magawali ug ang mga pangulo, wala sila suhuli ug wala usab sila maningil ug suhol gikan sa ilang mga karniro. Kay naa sila'y kaugalingong makuhaan og kwarta o suporta ug dili sila gusto nga masangunan kamo sa pagsuhol kanila. Sa ikatulo ka punto, ang atong mga misyonero atong gasuportahan aron makahago sila nga walay kabilinggan may tungod sa ilang panginabuhian. Ug diha sa ikaupat nga punto, kung naa kay kwarta o mga pagkaon o giyahan ka sa pagpaambit niini sa imong mga pangulo o mga magwawali nga gapakaon kanimo gikan sa pulong sa Dios, maayo kaay kini. Maayo kaay kini. Dili tungod kay gipugos ka, apan aron makapakita nimo ang imong gugma ug ang imong pagpasalamat kanila kay gahago man sila alang kanimo. Apan ay ara usab kini mahitabo kung kaya nimo, kay nakabaluman ang mga pangulo sa atong kahimtang ug dili sila gusto nga maglisod ka pinaagi sa imong paghatag kanila. Nabati nato ang kasing-kasing sa mga pangulo nga murag walay pangulo nga musulti nga kinahanglan suhulan sila, walay pangulo nga musulti nga mangayo sila, pero mga igsuon huna-hunaa pamalandungi kini. Siguro naa kay nakita nga pangulo nga gakalisod ang imong pagpaambit sa kung unsa ang naa kanimo, dako nga gugma para kanila. Atong hinumduman, walay perfect o hingpit nga pangulo, pero naay Diyos nun nga pangulo. Apan ang pangulo nga gahago o gusto pirming mutubo diha kang Kristo ug gapanalanginan ang iyang mga sakop pinaagi sa iyang kinabuhi, kadto nga pangulo dili mapresyuhan og bulawan.
dili masukod ang iyang paghago, bisan unsa kadako nga kwarta o bulawan man, dili mapresyuhan ang iyang kinabuhi. Dako nga panalangin gikan sa Dios ang iyang paghatag kanato ug mga pangulo nga sama niadto. Usahay kung naa kitay makahatag ngadto sa atong mga magwawali ug ngadto sa atong mga pangulo, makapakusog kini sa ilang pagdagan ug sa ilang pagpakigubat sa espirituhanon ug sa ilang pag-alagad sa atong Ginoong Hesus. Ug pinaagi niini, gaisbog o gakaylap ang gingharian ni Hesus dinhi sa kalibutan. Mao kini ang atong tuyo. Nga dili lugar mababagan ang tumong sa Dios para kanila kung dili ka padayon tungod kay ang iglesia nagpakabana sa ilang mga kinahanglanon. Mga igsuon, unta nasabot nato kini nga atong gisgutan karon ug agi sa pagtapos aduna kitay memory verse diya sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 18. Matud pa dinhi, kay ang kasulatan nag-ingon, ayaw sampungi ang baba sa baka sa dihang magiu kini sa trigo. Ug ang mamumuo tako sa pagdawat sa iyang suhol. Kini nga punto masabot nato ug unta sa hinay-hinay pukaon sa Dios ang tagsa-tagsa nato kakaugalingon ug makasabot kita nga ang atong mga pangulo nga gahaguay dili mapasagdan kung dili maatiman isip pagtagad o pag-ila sa ilang gabuhaton sa matag iglesia. Salamat mga igsuon ug maayong adlaw.